Magsugod ta sa ato karon nga lecture diri ta sa chapter 8 section 3 sa of Christ the Mediator nga uluhan sa atong chapter. O dinhi atong hisgutan ang persona ni Kristo ug ang iyang mga buhat. Hopefully ato ning mahisgutan nga elaborate gumikan kay ang mga sumusunod ani mga following nga mga sections dito na gyud mo hisgot og thorough nga mga hilisgutan sa buhat ni Jesus Christ. Og dinhi atong makit-an kini sa section 3 kini nga mga musunod akong basahon. Ni the Lord Jesus in his human nature, thus united to the divine, was sanctified and anointed with the Holy Spirit above measure, having in him all the treasures of wisdom and knowledge, in whom it pleased the Father that all fullness should dwell, to the end that being holy, harmless, undefiled, and full of grace and truth, he might be thoroughly furnished to execute the office of a mediator and surety, which office he took not unto himself, but was thereunto called by his Father, who put all power and judgment into his hand, and gave him commandment to execute the same. So atong naisgutan sa atong previous nga pagtuon sa Trinidad sa theology proper, actually napilong usab kana nga ang Trinidad equal in power and in glory. Ang Father, Son, and Holy Spirit walay taas, walay ubos kanila, walay superior o walay inferior. In terms sa ilang kining ingon nga proper nga Dios nagsubsist in three persons, no? So mao kana ang gitawag nato nga Trinidad, no? Sa Trinidad o dito atong gi-explain nga dunay subordination actually, pero dili na dito sa ontological nga Trinity, kundi diha na sa gitawag nato nga economic Trinity. So sa economic Trinity dunay subordination, meaning nga dunay ang kada usa dunay in relationship sa creatures, dunay kanya-kanya nga buhat o nga ilang buluhaton o ilang papel. Og dinhi kining atong isgutan karon diha na bilong sa economic Trinity. Si Jesus Christ, although sa ontological Trinity walay kalahian o dili siya ubos sa Amahan, and yet tungod sa kaning gitawag nato nga economic Trinity, dunay pag-govern, no, sa iyang kaugalingon nga diin adunay subordination ang kaugalingon nga sa Dios sa iyang mga persona. No, ang ikaduha ug ikatulo nga mga persona nagasubordinate sa unang persona sa Dios. So usa ka Dios ug tulo ka persona. Ug dinhi makita nato nga ang tawag sa ikaduhang persona, the Lord Jesus. No, so the Lord Jesus. So kaning Lord mao ni ang sa Hebrew Adonai ug sa Greek is Kurios, meaning maura na ang meaning sa God. No, the same ra, dili pwede nga God niya dili Lord, di pud pwede nga Lord o dili God. No, dili ta musugot sa ginahimo sa mga iglesia ni Kristo nga ang Ginoo, word nga Ginoo, ang meaning lang is mister. Murabag mga Ginoo o gentlemen or misters.
mao na ang ilang buot pasabot sa Ginoo, pero ang Ginoo nga binisaya mo na gikan sa word nga Lord, or gikan sa Kurios sa Greek, o Adonai sa Hebrew. So ang tawag kaniya sa second person, the Lord Jesus. Now kana nga Lord, sa wala pa siya matao, wala pa siya ma-incarnate, kana nga Lord daan na nga Lord, kay siya ikaduhang persona sa Trinidad. Apan tungod sa incarnation, no, dunay iyang assumption sa human nature. Oh. Now, before incarnation, wa pa siya mo assume, pero dinhi at the incarnation, gi-assume ni Jesus ang human nature. Okay, so wala siya nag-adapt og human person. Wala siya nag-adapt og human person. Ang iyang gi-assume maulang ang nature sa tao. Daan ang siyang person, sa wala pa siya matao, daan na siya nga person. Pero wala siya nag-assume og human person. Ang iyang gi-assume mao ang human nature. Sa dihang siya natao kang Virgin Mary. So dinhi sa dihang gi-assume niya ang human nature na unite sa divine. Dunay unity karon sa divine nature. So og dinhi makita nato nga dunay nahitabo og dunay resulta, no, sa incarnation. Og si Louis Berkhoff nag-mention og tulo ka threefold nga communication sa Dios, sa divine, sa ngadto sa tao, nature ni Jesus Christ. Una, ang tawag ni Berkhoff, ang tawag niya niini is gitawag niya communicatio idiomatum, or communication of properties. So ako ning ibutang diri. Daot akong keyboard, so nagkuha na lang ko sa screen keyboard, naggamit karon akong kalisod aning kwanta, no. Ang tawag niya is communicatio Okay. So ang meaning ni ana mao ang communication of properties. So akong basahon kang i-quote na ako si Berkhoff. Nato niya, this means that the properties of both the human and the divine natures are now the properties of the person and are therefore ascribed to the person. So unsay property sa human, sa nature nga as human, gi-ascribe didto sa person. Unsay property pod sa divine nature, gi-ascribe didto sa persona ni Jesus. So therefore makita nimo nga sometimes ang si Jesus as a person, unsay human nature niya i-ascribe, gi-attribute dito sa iyang divine, sa iyang person. Sorry. So pag ingon nga si Jesus, giingon nga si Jesus is human. So kadtong nature niya, human nature, gi-ascribe kang Jesus as person.
Okay? So, mato niya, akong ipadayon. The person can be said to be almighty, omniscient, omnipresent, and so on, but can also be called a man of sorrows, a limited knowledge and power, and subject to human want and miseries. So, muna ni. No, although ang person niya is tanan nga gahom naa sa iya, no? Nahibalo siya sa tanan nga butang, ug bisan asa naa siya, ug ah, tanan nga butang iyaha, pero makita nimo nga sa New Testament makita nga gi-ascribe pod sa person ni Christ, although kana property na sa human nature niya, gi-ascribe sa person ni Christ ang pagkatao niya. Tawag sa man of sorrows, tawag iya kaniya is nagatubo siya sa kahibalo, sa gamay pa siya na nitubo ang iyang kahibalo. So dito ga-ascribe sa person unsa ang naa sa property. We must be careful not to understand a term to mean that anything peculiar to the divine nature was communicated to the human nature, or vice versa, or that there is an interpretation of the two natures, as a result of which the divine is humanized and the human is deified. So, ato ning careful ta nga dili nato i-intermixed, dili nato i-confuse nga murabag ang property sa human nature mura og naadto sa nahimong na deified na Dios, unya ang kaning divine property, which is divine nature, murag na humanize kay gisagol naman dinhi. So dapat careful ta, ug mao kani ang nahitabo sa Roman Catholicism nga ang Roman Catholicism, ang humanity ni Jesus Christ mura ba og nahimo ng Dios. Og gani ang humanity ni Jesus Christ hangtod karon naa siya picture, ginasimba niya, ginhagkan ang humanity ni Jesus Christ. O gato kung likayan kaning sa Lutheran nga ang humanity ni Jesus Christ, no, ang Lutheranism na teaching ang humanity ni Jesus Christ nag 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 nagsagol sa iyang deity, sa iyang pagka-Diyos. Niya pagsagol sa humanity ni Jesus Christ dito sa iyang pagka-Diyos, murag ang tanan nga butang mura og na butangan or na haluan sa humanity ni Christ. Murag ang dili localize ang human nature ni Jesus, ang iyang human nature dili localize, kundi tanan nga butang na butangan na haluan sa lawas ni Jesus Christ. So nahimong Dios ang humanity ni Jesus Christ. That's why sa kining sa communion, ang Lutheran view sa communion is kanang gitawag nato nga co-substantiation. Kay kauban si Christ sa tanan nga substance, apil na diha ang bread. Mukaon ka sa bread or muinom ka sa wine, kauban diha ni uban ni kuyog diha ang human or ang kaning lawas ni Jesus Christ. Okay, so matod ni Berkhoff, again, the deity cannot share in human weakness, neither can man participate in any of the essential perfections of the Godhead. Okay, so sa ato, sa reform, wala nato gisagol ang human, nga na-deified ang human, o niya ang deity, ang kaning gitawag nato nga divine nature ni Christ na humanized na Hinuon. So wala nato gisagol. That's why ang tawag niya na communicatio idiomatum. Okay, so atong naapagi ikaduha, no? Muna siyang una, actually. O ang ikaduha, ang tawag niya na is
komunikatio apotelesmatum. Ato ning sorry kay ang akong laptop ang jud. Okay. Akong basahon kining komunikatio apotelesmatum or operationum. Basahon ako. This means that the redemptive work of Christ, and particularly the final result of that work, the apotelesma, bears a divine human character. Analyzing this, we can say that it means, one, that the efficient cause of the redemptive work of Christ is the one undivided person or personal subject in Christ. Two, that it is brought about by the cooperation of both natures. Three, that each of these natures work with its own special inertia or energia. Four, that notwithstanding this, the result forms an undivided unity because it is the work of a single person. So makita nimo nga dunay ang efficient cause, no, sa redemptive work ni Christ is ang usa ka person ni Christ, usa lamang ka person mo. Every time nga maghisguta sa redemption ni Christ, sa iyang work as Savior, dito ang atong ginatudlo ni ana mao ang iyang usa ka person, undivided person. Unya ang nakahimo niini, no, ang nakahimo sa pagpatungha niini mao ang cooperation sa divine nature o sa human nature. So dunay kooperasyon sa diha nga ang Ginoo na nagluwas sa iyang katawhan, namatay sa cross na banhaw. So adunay kooperasyon sa duha ka mga natures. Ug ikatulo, that each of these natures works with its own special energia. Meaning niya na nga dili pareha ra gyapon kaganiya, dili pwede isagol ang ang divine nature o ang human nature. So kada usa ang divine nature adunay contribution para ma-produce ang salvation. Mao gyapon ang human nature dunay contribution para ma-produce ang salvation. And yet og mo hisgot ka ganita sa kining hisgota sa redemption, dito nato i-attribute sa usa ka persona ni Jesus Christ nga mao ang mangluluwas. Dili ta moingon ang nakaluwas sa ato kadtong divine nature ni Jesus. Dili ta moingon nga ang nakaluwas kanato mao ang human nature ni Jesus. Kundi ang niluwas kanato mao ang usa ka persona ni Hesukristo. Si mao kana siya ang atong mangluluwas. Number 4, that notwithstanding this, the result forms an undivided unity because it is the work of a single person. Dili pwede, although nag-distinguish nato ang human nature o ang divine nature sa pagpamuhat para sa kaluwasan,
And yet dili pwede nato mo nga lain-lain sila. Kay na-unite sila sa usa ka persona. Okay, so usa ka persona. Ug last kining ikatulo. Kining gitawag nga communicatio charismatum. Or Graciarum. Graciarum. Okay, so akong basahon si Berkhoff. This means that the human nature of Christ from the very first moment of its existence was adorned with all kinds of rich and glorious gifts. So ang human nature ni Christ sa dihang gi-conceive kini dito sa womb ni Mary, sa dihang nag-exist kini, giadornohan kini sa tanan nga matang sa kining rich o glorious nga mga gasa. Pananglitan, number 1, the gratia unionis cum persona to logo. The grace and glory of being united to the divine logos. So dili tanang tao nakabato ni ini nga na-unite sa divine logos. Ang nature nato, which is full human nature, wa gyud tay divine nature, wala gyud ta makakuha ni nga privilege nga na-unite kini sa logos. Pero ang nature ni Christ, the moment nga nag-exist kini, na-unite kini dito sa logos. Ang tawag ni ana gratia eminentiae, by which the human nature is elevated high above all creatures and even becomes the object of adoration. So, ang human nature ni Christ na elevate mas taas sa tanan nga mga binuhat. Tungod kay naay union sa human nature ni Christ sa logos, sa word. That's why object usab kini sa adoration. So dili nato ma-charge ang tao nga og idolatry sa dihang mo worship kang Christ, gumikan kayo na unite ang iyang human nature sa logos. That's why ang gi-worship properly dili na ang iyang human nature or ang divine, kundi ang persona ni Christ mo gi-worship. Number 2, the gratia habitualis, meaning consisting of those gifts of the Spirit, particularly of the intellect or the will and of power, by which the human nature of Christ was exalted high above all intelligent creatures. So tanan nga intelligent creatures, apil mga anghel, mga tao, ang human nature ni Christ mas nitaas pa gyud. Okay, so ang intellect, no, ang intellect o ang will, o ang gahom sa human nature ni Christ na elevate. So aning panahon na sa dihang dunay komunikasyon, dunay paghatag, dunay komunikasyon tali sa human o sa divine natures ni Christ. Ang human nature na elevate kaysa tanan, no, at sa kaysa tanan nga intelligent beings. Although sa iyang
sa iyang kining humiliation ni Christ, ang tawag na a little lower than the angels tungod sa humiliation. Pero makita nimo nga sa karon sa iyang sa status karon ni Jesus Christ na elevate gyud ang iyang human nature sa mas taas pa kaysa mga angelic beings or sa mga angelic nga creatures. His impeccability, the non-posse pecari, especially should be mentioned here. So, meaning, dili posible nga makasala si Jesus Christ. Dili posible nga mosipyat or dunay error si Jesus Christ. Diba kita sa atong human nature, usahay mabulasot ta sa buslot nga flooring o sa salog nga buslot. Ang question, si Jesus Christ, no na panahon ba nga nabulasot siya na error na or na panahon ba nga na siya na gisugo sa iya sa ginikanan niya unya na misinterpret niya ang sugo sa ang ginikanan unya lahi ang iyang natuman. No na may panahon nga sama niya. No. Perfect si Christ. Og although nagatubo ang iyang wisdom ug gisulti na sa balang sulatan, and yet wala siya moagi og sipyat. Pananglitan karon kita moagi tag sipyat mo tulpok ka sa imong keyboard imbis kay A ang imong itulpok dito ka sa B ni ingana ba kung si Christ kung doon na keyboard sa iyang panahon masipyat pa ka siya nga imbis kay A ang iyang ituldok ang iyang matuklok ang S ang Z or ang Q. So ang tawag ni ana is non-posse pecari. Dili siya mairo si Jesus Christ. Kana ang resulta sa kining sa komunikasyon, no? Resulta sa komunikasyon panahon sa incarnation sa diyan si Christ na tao. Okay, so akong padayon ta nga si Jesus Christ, the Lord Jesus, in his human nature, thus united to the divine, was sanctified. No? Kining was sanctified, wa magpasabot nga dili daan siya sanctified nga sa wa pa siya gi-sanctify, dili siya sanctified. Meaning niya na nagsugod nga sanctified na siya. Gi-sanctified na siya. From the very first moment sa existence sa iyang human nature, daan na nga sanctified. Dili sama sa ato nga wala ta na sanctified dahil i-sanctify ta so dunay sinugdanan ang atong sanctification. Si Christ walay sinugdanan ang iyang sanctification. And anointed with the Holy Spirit. So walay panahon nga wala siya na-anoint. I mean sa diri sa panahon sa dihang sa incarnation. The moment nga dunay lawas, nagbaton og lawas si Jesus. The moment nga nag-exist ang human nature, daan na nga anointed kini sa Holy Spirit. Kay siya gi-conceive sa Holy Spirit. O sa conception sa Holy Spirit, apil na diha ang anointing. Above measure. So, mukod kita sa mga verses nga iyang gi-cite nini sa Westminster Confession.
Psalm 45:7, Thou lovest righteousness and hatest wickedness. Therefore God, thy God, hath anointed thee with the oil of gladness above thy fellows. See? Ang anointing ni Christ, ang iyang pagka-Kristo, pagka-anointed one, exalted above every persons, human or angelic, in the universe. Sa John 3:34, For he whom God hath sent speaketh the words of God, for God giveth not the Spirit by measure unto him. So ang iyang pagkapuno sa Holy Spirit, walay sukod, walay limitasyon, walay minimum o walay maximum, kundi infinite ang iyang pagkapuno sa Holy Spirit. Padayon kita. Having in him all the treasures of wisdom and knowledge. So naa kaniya ang tanan nga mga bahandi sa kining kaalam o sa kahibalo. Gitawag kining bahandi ang kaalam o kahibalo. In fact, treasures. Mga kahibalo man kita, mini sa treasures. Mga bahandi, mga mahalon, mga precious na metals, precious stones. Pero dili kay material kundi wisdom o knowledge ang tawag niya treasures. Sa aton ang hisgutan kaganiha nga si Christ dili mo sipyat. 176 Colossians 1:19, For it pleased the Father that in him should all fullness dwell. But pasabot diri ang tanan nga pagkapuno, ang tanan nga sufficiency na kang Christ. So walay insufficiency sa iya. Ang tanan, ang aseity of God na kang Christ. The same time, fullness sa tanan nga excellency sa creatures na kang Christ. Tanan nga fullness sa humanity o sa best sa humanity na kang Christ. O ang tanan nga fullness sa Godhead na kang Christ. So naas kaniya tanan. To the end that being holy, harmless, undefiled, and full of grace and truth, he might be thoroughly furnished to execute the office of a mediator and surety. So dinhi makita nimo nga dunay mga attributes, divine o best human attributes na naa kang Christ. Kaning holiness, harmlessness, no? Kaning purity, he is undefiled o full of grace and truth. He was holy because in the first place, Diyos siya sa iyang nagbaton siya sa divine nature o ang human nature niya holy gihapon kay wa siya sala. Harmless siya dili tungod kay dili siya maka inflict of punishment or harm sa uban. Harmless gumikan kay naa sa control niya. Kontrolado niya ang iyang kaugalingon nga di siya makahatag og harm sa uban. Undefiled meaning pure, wala siya sala, wala siya apan. Tanan nga purity nga naa kaniya, ang tanan nga excellencies naa kaniya. O puno siya sa grasya o puno usab sa kamatuoran. Atong tanawon ang mga bersikulo.
sa Hebrews 7:26, for such an high priest became us, who is holy, harmless, undefiled, separate from sinners, and made higher than the heavens. So, pag nga made higher than the heavens, meaning He is God. Ano, ang heavens diri, including ang tanan nga mga mga inhabitants sa heaven, angelic beings, ang seraphims, ang cherubims, ang archangels, tanan-tanan nga naa sa heavens, ang tanan nga excellencies nga naa sa heavens, mas nilabaw pa si Jesus Christ. Sa John 1:14, and the Word was made flesh and dwelt among us. Meaning si Christ nga Word, wa pa ma-incarnate, He was made flesh, ug nagpuyo kauban ang mga apostoles. Ug nakit-an sa mga apostoles ang iyang himaya, ug ang maong himaya, mao ang himaya sa bugtong anak sa amahan. Puno sa grasya o puno usab sa kamatuoran. So tanan ka na furnace kaniya, tanan ka na hitsas na complete diha kaniya. Tanan nga excellencies, both divine and human. So that he could and he might be thoroughly furnished to execute the office of a mediator and surety. So tanan ka to nga mga butang, tanan ka to nga mga excellencies na nakang Christ, nakapahimo kaniya nga eligible aron nga siya mo execute sa buluhaton sa duha diri, mediator ug surety. Mediator meaning nga tigpataliwala si Jesus Christ. O, si Christ nagpataliwala, mediator, nagdupa siya, giduphan niya ang tao. O, so naa sa iyang sa pikas ang Dios o sa pikas ang tao. Nagpataliwala siya ang nangabugar alang sa tao. O ang mediator mo ang mo dala sa tingog sa usa ngadto sa lain o sa pikas. Unya ang tingog sa pikas ngadto sa isa. So kanang duha dunay mediate, dunay tigpatunga. Siya ang nahimong tulay nga ang pagbulutan sa usa mahiadto sa usa ug ang bulutan sa usa mahiadto sa ug siya ang tig-reconcile sa duha ka nagkabikil nga partido, first o second party. Nag-mediate siya. Di lang ka in behalf sa tao, kundi in behalf po sa Dios. So meaning nagrepresent siya sa tao o nagrepresent po siya sa Dios. Siya ang spokesperson nato o siya po ang spokesperson sa Dios. Si Jesus Christ nag-mediate taliwala sa makasasala o sa balaan nga Dios. Unya, eligible po siya sa pagka kinikitawag nga surety. Kining surety, no? Ang meaning sa surety, no? Bond ang meaning ni ana. Okay, ato ning padakan. Kining surety meaning ana, siya ang garantor. Siya ang garantor. Ug pasabot niya ana, gigarantiyahan niya ang tao. Sa atong panahon karon, doon na puntay ka ng kung pananglitan mangutang ka sa bangko or mag-loan ka or mangutang ka og appliances. Usahay ang mga kompanya manginahanglan og kanang co-maker sa atong panahon karon. Nga kung dili makabayad ang utangan, ang co-maker
maoy obligado nga musagot or mo shoulder sa responsibilidad. Siyang pangitaan sa kaning nautangan. Now, si Christ ingana usab ang naitabo bisan sa Amerika, no, dunay gitawag nga surety sa ato di kay ni familiar sa kadaghanan sa ato, pero sa US or sa England or sa Europe ang surety siya ang maghatag og kanang siya ang maghatag og patinga. Alitan na ay tao mohangyo sa laing tao, siya ang singlon gyud panahon nga di makabayad ang tao, siya ang singlon. Unya kung kasuhan ang mong tao, siya ang responsable nga maoy mo patawag sa utangan aron nga mo appear sa court. Mao na ang surety. So muna ang gihimo ni Jesus Christ, siya ang surety. Pero ang pinaka duol niini nga mao nga siya gyud ang garantor. So ang tao, failure man ang tao dili makabayad, siya ang nibayad. Ang tao dili man gyud adequate ang iyang merit sa tao para mobayad sa iyang mga demerits. Si Jesus Christ mao ang nagbayad. O enough, sufficient ang iyang bayad alang sa tao. Okay, so atong basahon ang Acts 10:38, how God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Ghost and with power, went about doing good and healing all that were oppressed of the devil, for God was with him. Ibot pa sa buteri nga si Christ gikan pa sa sinugdan na nagyod daan siya gahum o anointed siya sa balaan ng Espiritu Santo. Ug sa Hebrews 12:24, and to Jesus the mediator of the new covenant, and to the blood of sprinkling that speaketh better things than that of Abel. So tawag kaniya mediator of the new covenant. Hebrews 7:22, by so much was Jesus made a surety of a better testament. So gi-connect ang pagka-surety niya diha sa covenant. No, diha sa covenant gi-connect ang pagka-surety niya kay diha sa covenant ang tao nakig-covenant sa Dios. Kung failure ang tao, si Jesus nagrepresent man sa tao ug siya karon ang garantor para sa mga tao nga iyang girepresentahan. Padayon kita, which office he took not unto himself, but was thereunto called by his Father. Ang iyang pagka-Kristo o ang iyang pagka-mediator o pagka-surety na nagahimo siya niini perfectly, perpetual o personal, no, o perfect nga obedience sa iyang amahan. Tungod kay siya gitawag sa amahan ni ana nga buhat. Who put all power and judgment into his hand and gave him commandment to execute the same. Ang amahan nga mo'y nagtawag kaniya para mo perform sa iyang office as prophet, priest, and king sa usa ka Kristo. Gihatagan siya sa amahan sa tanan nga gahom ug mga paghukom. So gihatag ang tanang gahom ug mga paghukom diha sa iyang kamot. Ug gihatag ang Christ ang sugo nga kinahanglan iyang i-execute ang maong trabaho. Iyang trabahoon ang maong obligasyon o maong responsibilidad. Atong basahon Hebrews 5:4,
And no man taketh this honor unto himself, but he that is called of God, as was Aaron. So also Christ glorified not himself to be made a high priest, but he that said unto him, Thou art my son, today have I begotten thee. John 5:22, For the Father judgeth no man, but hath committed all judgment unto the Son. Verse 27, hath given him authority to execute judgment also, because he is the Son of Man. Matthew 28:18, And Jesus came and spake unto them, saying, All power is given unto me in heaven and in earth. Acts 2:36, Therefore let all the house of Israel know assuredly that God hath made that same Jesus, whom ye have crucified, both Lord and Christ. Muna nga dinhi makit-an nimo nga si Jesus Christ ang trabaho gihimo niya perfectly, perpetually, o personally, ug ang iyang obligasyon ingon nga syurte iyang tuman ug ang iyang pagmangluluwas iyang gi-perform perfectly, ug ang tanan nga iyang giluwas walay usa kanila nga mawala. Any question? Kuan pastor kanang dili dai siya pwedeng una-una to no nga murabag kanang ang pagka human nature ni Christ is the same lang sa tuwa kay namang koy gitawag og komunikasyo sa to Idiomatum. Komunikasyo idiomatum. Katong charismatum o katong yes. Komunikasyo apotelismatum o pirationum, komunikatio charismatum or gratiarum. Ang kanang imong question na sa number 3 nga na elevate labaw sa tanan nga intelligent beings ang ingon nga si Christ, ingon nga ang iyang ang iyang human nature na elevate labaw sa tanan ug bisan nga ni mga angels mas nilabaw pa ang iyang human nature. So dili sama nato gyud ang iyang humanity. In fact, mas labaw pa ang iyang humanity kaysa kang Adam o sa angels. Although nga wala nato gi-deify ang human nature ni Christ. Again, wala nato gi-deify. Kung boto na naon pastor, sa ato pa katong sa first state ni Adam ug ni Eve is naa nila ang true knowledge, true holiness ug righteousness katong image, di ba? So sa ato pa sa kang Christ ning labaw pa siya diha yang pagka-humanity niya. Correct. Tungod sa unity niini sa word, sa logos. Mao day nga imposible gid nga makabaton siya sala. Hindi gid siya makasala. Okay. Ako ba'y question? Kamo, question. Oh. Sige. Can you say 5 or 5? Ano mean Gusto. The 45 yun, mean mo today. Wala yung magpili sa iyan, kapalita ang naging Diyos mo ang magpili ka niya sama sa iyan doon. Sa mga kaagis, Jesus wala ang pili sa iyan, pagaling may karoon ng Pangulong kahapon di alam ko Diyos sa Diyos. O giingan ikaw akong anak, inuna akong amahan ng Hebrews 5:45. katong Hebrews 5? 5:45. Chapter 5 sa Hebrews 4-5. Katong no man taketh dishonor unto himself,
But he that is called of God, as was Aaron, so also Christ glorified not himself to be made an high priest, but he that said unto him, Thou art my son, today have I begotten thee. Kung sa'y question ani, Pastor, wala ko makuans kang ma'am, wala ko na dunggan ang iyang question. Pastor, palihog isulti. Kuan pastor kanang ang iyang bot ipasabot nga wala siya kasabot sa bot nga bot pasabot na nga passage. Murag anang time murag ang Dios Amahan mo nagtudlo kang Kristo nga mahimong bigatin o Kaya ano pa kayo, Diyos ko. kay eternally Dios naman siya. Kini gi-quote ni sa writer sa Hebrews, Thou art my son, today have I begotten thee. Gikan sa Book of Psalms. Now, usually ang Book of Psalms kanang word nga today nag-refer na sa eternity. So wala nahimong anak sa Dios si Christ sa time kung dili ang iyang generation, ang pagka-anak niya is na dito pa sa eternity. So kanang word nga today nag-refer sa indefinite or definitely kung kini naghisgot manggaling og point. Pero sa eternity ang iyang kuaning ini, ang iyang meaning. So meaning sa eternity nagsulti ang amahan kang Christ nga today have I begotten thee. So kanang word nga today wala pa mo exist ang day to day nga counting sa adlaw, pero naa na si Jesus Christ gi-reckon na or daan na siyang giila sa amahan, ug daan ang gipanganak siya sa amahan, ug giila siya nga iyang bugto nga anak. So wala pa nabuhat ang time, space ug matter Yes, anong time. wala pang sugod ang creation, daan na nga only begotten si Jesus Christ sa amahan. Ang pagkaanak ni Jesus Christ pastor no kay eternal from Yes, eternity to From eternity. eternity. So ang iyang pagkaanak is unique nga pagkaanak. Dili gyud ingon nga naapay mo duplicate ni ana nga pagkaanak. Ang mga anghel ang tawag sons of God manggihapon ug kita children of God, pero dili gyud sama sa kang Christ ang atong pagkaanak. Kung dili ang pagkaanak ni Christ unique ug walay kaparehas. So ug ang pagkaanak ni Christ dungod kay Dios gyud siya gyud. Usa lang ug ang amahan ug si Jesus usa lang ka substance. So nag-exist sila ingon nga usa ka Dios nag-share sa usa ka substance kauban ang balaan nga Espiritu Santo. Wala ko'y panahon pastor no nga dito sa eternidad nga si Jesus gipanganak gyud nga literal. Wala kay that time wala pay panahon, wala pay time. So wala pay point atong panahon na wala point nga dili si anak sa Father. So kung atong sabton kung ang pag-exist sa Father o sa Holy Spirit mao gyapon si Jesus dungan sila. Dungan ang iyang eternal existence nila. Dungan. May siya dire sa 6, may gusto siya sa laing bagay na ikaw maging sa kultura na talaray sa Puli mo na sa katong sa ceremonial law. Kay high priest mo sa una gud sa siya man kahit sa kuana na siya kanang angel man ito na katong kan Melchizedek pastor ba kung Jesus typology lang na siya, typology pastor no. Yes, ang walay amahan og inahan si Melchizedek in a sense nga dili sama kang Aaron nga ang iyang pagka-pari gibase sa genealogy. Si Aaron manggod gibase sa genealogy ug ang Aaronic priesthood, ang Aaronic order kinahanglan nga anak gyud ni Aaron. Ug si Aaron at least matrace ang iyang genealogy paingon kang Levi nga iyang pinaka patriarch. Si Melchizedek tao ra gyud pod siya pero wala i-base ang iyang priesthood or ang iyang kingship sa genealogy. The same kang Christ nga wala i-base ang iyang
kingship ug ang iyang priesthood sa genealogy. So priest si Jesus pero di man siya kaliwat ni Levi or ni Aaron. Na king si Christ, no? Pero ang iyang kingship is not necessarily tungod kay kaliwat siya ni Judah. Although kaliwat siya ni Judah, pero wala ibasi ang kingship niya kang Judah. Kay bisan pa nga wala pa mataw si Judah, king na daan si Jesus Christ. Kumbaga niyo sila na ang sinisig si Jesus. Pero So, sa baptismo ko na Pastor God kay ang interpretation may tungod kang Melchizedek is si Jesus daw to yun Out sa Old Testament. dili yun si Jesus to. Gihimo ng Dios na hinuon si Melchizedek. Murag inana. Typology lang siya, ma'am. Okay, so daghang salamat ug unless na pay question atong ending atong lecture. Ano pa may question, Jay? Ikaw, sige.